Kawan. Alin? Sama na. Pakaon ng iro. Ang sir man oras. Pas mo ng iro. O may suda ng iroya. Sige, sudan nga. Ay, sudan dali oh. Kawan si iro kaning makiren. Makiren? Iro? Alaya, di ko sa datong iroya. Sama kaya nga inugan yung mga iro. Kirim no. Siya kaya iro ka? My God.